Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Maayong buntag mga binati nga mga kahigalaan. Musta naman mo diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimuyo. Good morning sa atong mga naglantaw nining orasa. Si Day Elma Anud Amor. Good morning Day, God bless you and your family. Kumusta diha sa Alicia? Ni Rosario Otara, maayong buntag. Guard, kumusta diha? God bless you. Masipang pakpak alang ninyong duha. So welcome sa lain na sab nato nga episode sa Lamdag sa Buntag. Aning inyong adlaw-adlaw nga espirituhanon nga pakiguban. Uban ninyong isuon Bad Michael Machuelos ug nining adlaw maghiusa ta sa pagpuyo aron kanunay nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Diin kita kanunay nga gipahindumduman nga ang tinuod nga pagtuo dili lamang makita diha sa panggawas nga aspeto sa atong pagkatao, dili lamang diha mapakita sa atong pagka-relihiyoso, kundi makita kini diha sa sulod sa atong mga kasing-kasing. Diin maklaro usab diha sa atong mga binuhatan kung doon na ba'y hustisya o gugma ngadto sa Dios o ngadto sa uban. Usa nining kabuntagon, mag-uban ta atong hupayon natong mga hunahuna o mag-uban ta nga pangayoon sa Ginoo nga moabot ang iyang presensya diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Good morning sab ni Ma'am Ina Jasim Ridsani sa Daguhoy mo ni. Good morning diha Ma'am. God bless you and your family. Salamat sa paglanda. Agi og pagsugod, magampo ta sa makadiyot. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit. Salamat kaayo nining grasya sa kahayag ning kabuntagon. Bag-o nga kinabuhi nga imo na usab nga gihatag kanamo. Tabangi kami nga among masabtan ang imong mga pulong nining adlaw. Ug unta among matun-an kini aron among masabtan tinuod nga kahulugan sa pagkamatarong, justisya ug gugma. Pasayloa kami sa mga kalapasan nga among mahimo nining adlaw. Ug unta imo kaming hugasan pinaagi sa imong gugma aron mahimong tinuod nga hinlo, limpyo ang among mga kasing-kasing diha sa imo nga tubangan. Kini tanan among ipangamuyo, gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon ang atong ebanghelyo nining adlaw atong mabasa gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 42 ngadto sa 46. Mao ni ang atong mabasa. Mingon na Ginoo, pagkaluoy ninyong mga Pariseo, naghatag kamo sa ikapulo sa tanang tanom ug tanang abot. Apan ninyong gikalimtan ang pagkamatarong ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan nga buhaton ninyo ang usa
apan ayaw pod kalimti ang usapa pagkaluoy usab ninyo. Kay gusto kamo sa mga panguna nga lingkuranan sa sinaguga ug sa pagpangumusta sa merkado. Pagkaluoy ninyo, kay sama kamo sa lubnganan nga wala makita, nga ginalaktan lamang sa mga tao nga wala makaila. Ug pagkaluoy usab ninyo, mga tutudlo sa balaod, kay inyong ipapasan sa mga tao ang palasunon nga mga lisod nga kamo dili mismo mubuhat bisan usan lang katudlo aron sila pagatabangan. Mo ni ang atong madungog nga ebanghelyo ni ining adlaw mga igsoon. So mubo nga pagpasabot sa ebanghelyo giingnan sa Ginoong Hesus sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga sayop ang ilang gihimo, labi na ang ilang mga pagbati. Tinuod kun nimo silang tanawon, mura sila og nagtuman kunuhay sa mga balaod sa ilang relihiyon, apan sayop ang ilahang gihimo kay ilang mangikalimtan ang labing importante. So unsa man diay ang pinaka-importante nga gitudlo sa Ginoo nining maong pasahe sa ebanghelyo. Ang pinaka-importante ug mao po ni ang tema sa atong pamalandong nining adlaw, ang pinaka-importante mao ang hustisya ug gugma alang sa Dios. Ang pagtuo matud pa sa Ginoong Hesus, dili kini masukod sa mga ritual nga atong gihimo diha sa atong pagkarelihiyoso. Kundili ang pagtuo di ay ana makita kung unsa kalawom ang atong gugma o unsa ka pagkamatinud-ano ng atong kinabuhi ngadto sa paghupot og hustisya ngadto sa Dios, ang paghatag ngadto sa Dios unsa iyaha ug ang paghatag ngadto sa atong isig katawo unsay angay alang kanila, hustisya. Sa dili pa ta mo padayon ato usab nga i-greet ang ato ang lain nga nagtan-aw ni adlaw si Ma'am Virginia Kahis. Ma'am Virgie, maayong buntag nimo diha. God bless you and your family. Sa di man nato palawman ang atong pamalandong, atong handumon ang kapistahan ni Santa Teresa sa Avila. Usa ni siya ka bantugan nga babay sa kasaysayan sa atong simbahan. Si Santa Teresa of Avila, usa ka madre, usa ka manunulat o gitawag siya nga doktor sa simbahan. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdom nato nga ang tinuod nga kalinaw ato lamang makaplagan diha sa pag-ampo. Tinuod ug halangdon dili lamang sa porma kundi labi na diha sa relasyon sa Ginoo. Matud pa ni Santa Teresa, ang gugma mao ang sukaranan sa tanang pag-ampo. Busa kung ang imong kasing-kasing puno sa gugma, ang imong kinabuhi mahimong tinuod nga templo sa Espiritu Santo. Mao ni ang panudlo ni Santa Teresa of Avila. Tuguti nga akong ipaambit kaninyo ang 5 ka mga punto sa atong ebanghelyo ni ining adlaw. Una, nga ang tinuod nga pagtuo ana makita sa kasing-kasing sa tao. Number 1. So ana day sa kasing-kasing sa tao ang nagasukad ang tinuod nga pagtuo. Ang mga Pariseo nagtuo sila nga ang ilang pagtuman sa ritual, no, outward expression of their religiosity, mo ning mga rituals. Tuo sila nga mao na to sakto. Apan matud pa sa Ginoo, wala kini kapuslanan kay wala man kini magpakita og tinuod nga kaluoy nga gikan sa kasing-kasing. Kung atong ipatighuhog sa atong panahon karon, daghan pod baya nga mga tawo nga miingon nga sila Kristohanon, aktibo sa pag-alagad sa Ginoo diha sa simbahan, apan kulang sa malasakit sa ilang silingan. Paspas kaayo dito sa ilahang pagpangalagad sa simbahan nga makita sila sa daghan apan dili makatagad sa ila mismong silingan nga nanginahanglan. So kulang sa malasakit. Kulang ang gugma diha sa kasing-kasing. Kay mao ni importante para sa Ginoo. Tinuod nga pagtuo nagkasukad sa kasing-kasing ug ana ni makita sa atong mga simple nga mga uban sa atong mga isig katao. So ang Ginoo
nagtanaw labi na sa atong kasing-kasing, dili lang sa atong pag-apil sa mga kalihukan. Ang unang gitagaag bilis sa Ginoo, unsa man kalimpyo o kahinlo ang atong kasing-kasing. Ikaduha nga punto, ang gugma ug ang pagkamatarong mag-uban gyud ning duha. Di gyud pwedeng magbulag ang gugma ug ang pagkamatarong. Di ta pwede mingon nga nahigugma ko pero di lang ko magtinarong. Di na siya pwede. Di po ka pwede nga magtinarong lang ko pero di ko mahigugma. Dili. Mag-uban gyud sila. Ang hustisya nga walay gugma mahimong bugat o mapait. Ang gugma pod nga walay hustisya mahimong limpyo pero huyang, walay kalig-on. Mao nang si Jesus nag-ingon nga ang duha, ang gugma o ang pagkamatarong o hustisya dapat mag-uban ni sila. Ang kaluoy, gugma, hustisya. Kay kung mahigugma ta sa Ginoo, kinahanglan ta nga mahigugma usab sa iyang katawhan. Ug kung mahigugma ta sa katawhan sa Dios, kinahanglan nga dunay hustisya ang atong pagpakigrelasyon ngadto kanila. So, kini nga nahitabo ron sa atong nasod nga daghan kayog mga korupsyon, daghan kayog mga iskandalo. Klaro nimo nga walay hustisya. So hawang ang gugma sa pagpangalagad ngadto sa Dios. Labi na mingon sila nga kami mga alagad sa katawhan. Andili alagad sila silang kaugalingong interes. No? Tinuod mo nila nahimong tinuod ug nahimong katawanan kay ang mga leader unta nga mooy tinuod nga moalagad unta sa katawhan nahimo mang laog, hakog ug gigiyahan lamang sa ilahang personal nga mga interes ug nagpaburot lamang sa ilahang mga bulsa ug ikalimtan ang katawhan nga labing nanginhanglan. Ikatulo nga punto mga kaigsuonan nga dili nato ibutang ang kabugat sa ngadto sa abaga sa uban labi na og kita mismo dili mo pasan sa maong kabugaton. So dili pwede nga atong ipangpasa ang responsibilidad ngadto sa ubang mga tao. Responsibilidad nga kita mismo dili gusto nga mo pasan. No? So lingon diha ang Ginoo nagpapasan kamo sa mga tao apan kamo mismo dili mo tabang. So panalita no sa usa ka opisina na ikaw mo ay head na kay isugo sa imong mga sakop haguan ka anang imong gisugo ni mo lang gihatag sa ilaha nga di gani ka mo tabang inhustisya na siya. So kinahanglan nga ug unsa atong ipabuhat sa uban kaya pod natong pagabuhaton. Dili pwede nga mingon ta nga ako may leader di ko mapilog panilig. Kamo ray panilig dia. Kamo ray manglimpyo kay kamo ra man ang mga sakop. So kinahanglan nga ug unsay atong ipapasan sa uban kinahanglan kaya usab nato nga pasanon kay dili man makaturunganon nga ang kabugat ato lamang ihatag ngadto sa uban kita mismo dili ka maong mutabang. So mao na nga magbantay ta kay usahay sa atong kinabuhi matintal man ta niini. Dali ra kayo ta nga muhukom, dali ra kayo tang muhusga. Apan dili ganita mo tabang, mingon nga nga na gina siya. Tapuan man gina. Liwat man gina ni kuan. Pero wa matagihimo pod. No, so kinahanglan nga dili nato dayon hukman ang uban nato nga mga kaigsuonan, no. Kinahanglan nga imbis nga magpabugat ta sa kinabuhi sa uban, ang ato unta nga pagabuhaton nga mupagaan kita sa kinabuhi sa uban. Mahimo kitang mupagaan sa ilang mga palas-unon. Ang tinuod nga Kristohanon katong tao nga dili maghatag og kabugat sa uban, kun dili mupagaan sa kasakit sa uban. Klaro ba? Okay. Ikaapat nga punto. Ang pagka-ipokrito usa ka lubnganan sa espiritu. So ang atong espiritu mamatay nagdali kung ang atong mga pagpakabuhi ipokrito. Unsa man ang ipokrito? Kaya bang tao nga taman las istorya, taman las porma sa pagtuo, panuway klarong kasing-kasing. Sa ilawom sa kasing-kasing good for show ra gyud na sa taman. Mura na siya lubnganan ba nga limpyo kayos gawas pero sa sulod
perti nang napuno nas mga wati o sa mga daghan kaayong mga baho, no? Mga nangalata na. So, ang sulod ato timanan mo ni ang pinaka-importante, dili nang panggawas, no? Nga porma. Tanaw na to kung limpyo ba ang atong mga kasing-kasing kay kung taman ras pagpasikat, taman ras pagpanglimbong, kahakog, personal nga interes, patay ang espiritu diha sa atong kasing-kasing. Ika-5 nga punto nga sumpay ni sa atong isgutan kagahapon, ang gugma sa Dios mao gid ni sukdanan sa kalimpyo sa kasing-kasing sa tao. Bisan unsao na to pagpanglimpyo sa atong mga kinabuhi, pinagi sa ritual, pagampo, bisan pagmusimba ta matag Domingo or matag adlaw. Apan kuning maong pagsimba dili gani mo translate ngadto sa paghigugma sa Dios. Dili gani mo tubo ang atong paghigugma sa atong isig ka tawo. Walay bili ang atong pagpakita niini sa uban tao. So kinahanglan nga unta mo epekto ang atong pagampo. Mo epekto ang atong pagsimba. Mutubo ta diha sa paghigugma sa Dios. Mutubo ta diha sa paghigugma sa atong mga isig ka tawo. Kay ang atong kasing-kasing nga mapuno sa gugma mao ni ang tinuod nga hinlo. Kung naay mga luna sa atong kasing-kasing nga dili pagugma ang naghari, mao ni nakapahugaw sa atong pagkatao. Nakapahugaw sa atong kalag. Practical nga mga applications. Usa man nato pagdala ang pulong sa Ginoo nga atong nadungog nining adlaw. Una, kinahanglan nga mahimutang tigdala sa kalinaw. Asa man ta padulong ron, di bas pamilya sa trabaho at asa man ta dapita padulong ron, kinahanglan nga magdala tag kalinaw. Kamao ta nga mohatag og pasaylo sa mga nasipyat nato. Kamao ta nga mo pahunong sa mga kasakmok ba nagbangi diha sa pamilya. Kaduha, isip pagpadayag sa atong gugma nga to sa uban, kinahanglan nga tabang tas mga nanginahanglan bisan unsa ka gamay. Share tas to mga pagkaon, share tas tong panahon, mo bisitas mga maskiton, ampo ta alang sa uban. Ginang may tinuod ni apan daggo ni nga buhat sa gugma. Ikatulo, maglikay ta sa kahigayunan nga makapanghambog ta tubangan sa mga tao. Kay kung natay mabuhat nga maayo, buhaton nato kini alang sa paghimaya sa Dios. Munang mingunta nga, to God be all glory. To God be the glory. Ang tanan natong mabuhat nga maayo, gikan kini tanan sa Dios. Kay siya ra magibugtong maayo, gihimo lang tang instrumento. Niya, lain nga tong mahimo, ampo og laom. Dili lang ta mabasa sa pulong sa Dios, mamalandong ta niini. Unsa man gyud ang gusto sa Dios nga iyang ipabuhat nato nining adlaw. So, ang pulong sa Dios di lang basahon, pamalandungan, ikinabuhi. Ano siya? No? Basahon, pamalandungan, ikinabuhi. Ano yung pagampo nga lawom? O katapusan, kinahanglan mahimot ang mga saksi sa pagtuo diya sa atong mga buhat. Ang atong mga pulong o lihok, kinahanglan mahimong ebidensya nga tinuod ang atong pagtuo. Kung magdungan na gani, mag-uban ang pulong o ang binuhatan, mo na ebidensya nga klaro nga tinuod ta nga Kristohanon. Apan ang atong pulong gali supwahi sa atong binuhatan, murag mapalpak ta sa atong pagka-Kristohanon mga igsoon. Unsa atong mga hagit dining adlaw? Dining adlaw pangitaon nato ang usa ka paagi nga makatabang ta. So sa katawo nga naglisod. Atong pamilya, katilingban, lugar sa trabaho. Kinsa may pwede natong tabangan dining adlaw? Konkreto nga pagpadayag sa atong gugma, hustisya. Kung balikon ikaduha, kanunay na kuning balik-balik, mag-ampo nga tininuod. Mag-ampo dili lang sa pulong, kundi diha gyud sa intensyon sa kasing-kasing. Tinguha nga mas maduol ta sa Ginoo ug mag-ampo ta nga tagaan ta sa grasya nga mas mahimo kitang malumo ngadto sa uban. No? So mo ang ato ang mga challenge nining adlaw. Reflection question. Napaputay nahimo nga murag pariha tas mga Pariseo nga sa porma lang taman ba pero kulang sa paghigugma. No?
Nakasuway na sa taana nga, nakasuway na ba mo nga, naabay ampo, pero murag tapaw lang ba? Ganahan ta nga sa atong pagbuhat sa maayo, na mo pakpak. Niaway mo pakpak, murag mangluod ta. Kasuway mo na. So kana dili na siya kanang sakto gyud. Mo nay wala mahiuyon ni sa atong Ginoong Hesus. So unsa man ning mga panahon na asa man ni dapitan na hitabo. Yun sa man na nimo. Niya karon lain nga pamlandong unsa man nato pagpuyo gyud nga mas tinuod, mas matinud-anon ug mas puno sa gugma sa Ginoo nining adlaw. Isip bana, isip asawa, isip ginikanan, isip anak, isip igsuon, isip trabahante. No? So unsa mo paagi nga makapakita ka sa imong paghigugma o hustisya nga tusoban, no? So, magnegosyo, hustisya may gisigutan, dili pwede malimbong. Usahay kulangon ng timbang. Usahay sa palabian na sa daang tubo. Inhustisya na siya. So, kinanglan nga dunay hustisya ang atong pagbuhat sa atong matag adlaw. Sa di pa mapadayon atong salamatan si Ma'am Renelda Baluka sa iyang paglantaw karong adlaw. Og sa iyang paghatag og 10 stars. Salamat kayo Ma'am Renelda. God bless you and your family. Salamat sa kanunay nga suporta. Shout out po ni Brad Rex Tiangan diha sa Alicia Public Market atong higala og suod sa youth ministry kaniadto. Kumusta Rex ug sa imong pamilya? God bless you and your family. Salamat sa paglantaw. So, mga igsuon unta kining ato ang gihimo pamalandong mubo lamang apan unta makahatag na to og giya nini nga atong pagsubay sa ato ang panaw nining adlaw ug dakupan nato sa usa ka pagampo. Sala samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoong Hesus. Salamat sa imong mga pulong karubuntangan nga imong ipaambit kanamo. Ipainumdum kanamo nga ang tinuod nga kalimpyo sa kasing-kasing nagasukad diha sa hustisya ug paghigugma kanimo. Sa luwa kami o Dios sa tanan nga mga panahon nga kami wala makapakita sa tinuod nga hustisya ug paghigugma kanimo. Tabangi kami nga nining adlaw makapuno kami nga adunay hustisya, kaluoy ug paghigugma. Himuha kaming mga suga nga magalamdag ngadto sa uban aron makita usab nila ang imong presensya. Kini tanan ang magipangamuyo ug ipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, natapos na usab ang mubo natong pamalandong nining lamdag sa buntag. Timana nato nga ang tinuod nga kahinlo sa kasing-kasing anaa diha sa hustisya ug paghigugma. Dili lang sa pagpakita sa mga ritual o mga outward nga mga expressions of piety. Ang ato kinahanglan tagaan nato yung pagtagad unsay naa sulod sa atong kasing-kasing. Kung kita maglakaw uban ng gugma ug galuoy, bisan gagmay nga mga lihok mahimong dagkong panalangin ngadto sa uban. Padayon ta sa pag-alagad, pagtuo ug paghatag og kalinaw niining adlaw. Salamat sa inuhang paglantaw ni Sir Windro Tabada. Salamat usab sa imong paglantaw diha, sir. Good morning and God bless you. Kini na usab si Brad Mike Romachuelos magaingon. Pabilin ta sa kahayag, maglakaw ta diha sa gugma, ug magpuyo kita uban sa kalinaw ni Kristo. Kita-kita ta ugma sa lain na pong edisyon sa Lamdag sa Buntag. Daghan kayong salamat. God bless.